Nari ko karon sa Baguio City. Nami sa Baguio City. Charot. Asam tong dude po. Ayun lang kon pags. Mani pags. Pags. Ito lang ko daduk. Kayo ang dalan. Mingaw kayong dalan pag Domingo. At yung mga motor, mga jeep kayo naga. Hala, sirado ang mga gasolinahan tay. Patay na ni Ron. Kapot bataan na itong gasolina tay. Ha? Sa balingke, wala gyud mingaw. Sarado. Hala, wala yung gasolina, patay ang bulit. May mga baligya tayo ka ng kinuan lang ni litro no? Hala, unsaon man ni, makalakaw baka may ani nga buwan may gasolina. Sirado jud ang mga gasolinahan. Ay, mga tana-tana oh, kung ay pwede na gasolina. Mga tana na tag-try. Te, nay pwede pag-gasolinahan dere te? Abre sila? Ah, sige te. Asa pa dulog yay? Padumi sa Cambudes. Mabuda mi ba? Kabuda, oo. Abre ba dito? Gasolinahan dito mga siguro? Na ang atong mga balikan ng mga galon-galon gani. Ay, Ah, dili pwede. Kurudo man to. Kurudo man to dito. Ha? Balik ka galon-galon. ay, galon-galon. Ano na balikan. Dili man to pwede dito. Kanang mga- gasolina ba? Kurudo man to. Ay, wala abre jud ron. Domingo karon wala abre. Ay, ay. Wala abre na Domingo. Kana mga galon-galon na di balik ka sa tahan. Sa Baguio ka. Wala pud ay, wala. Tawagin sa sama mo to. Sige, salamat ya. Mangita sa daymi gasolinahan diri kay pag Domingo day sirado man day tanan mga gasolinahan sa Kalinan. Patay na ni ron. So madton tami sa Cambudes, sirado man ang tanan gasolinahan. Inakabot ang gasolina. So manguli mig malinawon. So nakakita mi og gasolinahan sa Malagos, malayon mi sa Cambudes. So
Matunog ta diri. Tunog dira re. Naman. Ngani mang gyapos bagi ngani gyapos mo. Wala gyapos. Salamat Sam. Sulod nami sa Cambodes. Gi-disinfect sa ang ligid. Ug ang among mga tsinelas. So paarakan kani pa Cambodes. Lista. Napon. Ana si kagawad daw. Dili to. Ay, si kagawad nahan pagamay. Napon. Sarap magic. Apil yung sibuyas dahon? Oo. Ano din sibuyas dahon? Ay, napipino o isa kasako. May pipino dito, yung kukanalais ko sa ako kay... Basig makuha na po niya. Balat na. Wala pa ginagmay na alugbati. Mora ning alugbati kon. Ha? Mora ni. Ay, ikaw pa mong kaya dapat ka na. Dili, tama ra pod nga kani kay lata kan. Nalata tong da ni Agi. Wala ta man? Kwasari. Ay na kay anay timbangan? Na, mayroon pa sa Oo, sige. Duha man kasako mo ani no? Oo. Na duha kasako nga avocado. Lata pag maba koan. Layo ga? Kalabasa lang dito. Sige. Kalabasa lang dito. Ha? May kalabasa. Oh, kalabasa na importante ato ko ang repolyo. Farm Buddhist. Ano tawag dari tayo? Farm Buddhist? Camp Buddhist? Camp Buddhist. Manan siya mong nakumpra nga gulay. Tapos napamiduha ka. Sako nga avocado. So, maring Farm Buddhist. Siyempre na kayo dari. Tatay. Tara si Ari. Among kuan. Cargador. Nari ko karon sa Baguio City. Nami sa Baguio City. Charot. Asam tong dude report.
Ingon lang ko ang pags. Mani tags. Tags. Ito lang ko dadukod. So ang outfit ako brag nasa kuan. Grabe si auntie na mga palistahan. Nanay palistahan yung auntie oh. Negosyante ka girl. Pauli na mi. Tags na. Ilang ikaw ang lumuluha sa akin ko'y magkakapusan kalamuyahan pagkabi ko kalilangan tulong sa mga pagsubok lamang yan mga pagsubok lamang yan. Huwag mong itigil ang laban. Wow, wow, wow. Huwag mong isuko at mong labanan ang tunay kong minamahal. Makapiling kang muli na sana lalapit-lapit pa kung kaya ko sa habang buhay ang tanging nais ko ang ating kahapon sana maulit-ulit na sana aasa pa kung kaya kong umiwas na I will be here I will be here Kalinan sa tagi. ano naman? Kapiki kayo sa gumalang? Liwan. Ngit-ngit. Ang ngit-ngit dito? Anak, walang tagi. Ah, may mas doon.